Adobong manok. Yan guys. Yummy, yummy. Adobong manok. Yan guys. Yummy, yummy. Adobong manok. Yan, luto na. Yan. Luto na siya guys. Adobong manok. Okay na siya, luto na, adobong manok. Yan. Okay. Cook is done. Done na siya guys. Yan. Sa adobong manok. Ayan. Isang manok yan guys na i-adobo. Okay na, tapos na. Libre na ang hapunan. Kain tayo ng hapunan. Yan ang ulam, adobong manok. Ayan. Ayan guys. Okay. Ayan. Pinaano mo lang natin guys, paanok-anokan mo lang natin, so parang ano na, tapos na yan. Yan, yan guys. So yummy, yummy na siya guys. Ready na, ready to eat na siya guys. Ready to eat na siya guys. Yan, ready to eat. Okay. Yan, ready to eat na. Adobong manok. Kaya, simple lang ang ingredients guys. Yan, simple lang siya. Ang ingredients. Wala nang iba. Yan. Guys. Yan. Yummy, yummy. Okay. Yan na, yummy na siya guys. Adobong. Ayan. Adobong. Ano, hindi lang siya masyado brown guys kasi wala kaming tuyo na soy sauce. Nilagyan ko lang siya ng ano, barbecue sauce at saka roman. Molas sauce roman ang nilagay ko, kaya ganyan lang itsura niya. Hindi kagaya sa ano, paglagyan mo siya ng soy sauce duck ay maano siya, medyo ma-brown talaga siya. Yan hindi siya ma-brown masyado, ano na siya, tama-tama lang, pero okay na siya, diba? Yummy, sarap naman siya guys. Yan. Yan. Tinitikman ko nga kung masarap pa talaga. Yan, tikman ko talaga guys kung masarap pa talaga. Yan. Masarap naman guys. Okay na siya. Ready to eat na talaga siya guys. Yan. Ready to eat na. Okay. Okay. Thank you for watching guys. Thank you sa lahat. Thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe sa aking YouTube channel, Marlene Duan. Like, share. For what? Thank you for watching. Vlog sa aking vlog, Marlene Duan. Bye-bye. God bless us all. I love you all. Bye-bye.